Ang bagong labing taas ug labing habog nga taytayan sa nasod gisubhan kagahapon diin si Presidente Rodrigo Duterte mismo ang nangulo. Pagpalambo sa mga daan ubos sa maong taytayan giplanuhan na sa DPWH. Ani ang report ni Femery Dumabo. Gipaabot nga makatabang sa ekonomiya sa Sugbo ug sa pagsulbad sa trapiko sa Metro Cities ang ikatulong taytayan nga magdugtong sa Metro Cebu ngadto sa isla sa Cordova ug Lapu-Lapu City. Ang 8.9 kilometers nga Cebu-Cordova Link Expressway, formal nga gisubhan gabii, pinanguluhan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang SISLEX gigastuhan og 33 billion pesos nga mauna ang bag-ong matawag nga labing taas ug labing habog nga taytayan sa tibuok nasod. Napatukod kini taliwa sa pandemya ug sa kusog nga mga bagyong miigo sa nasod. Apan gipaniguro sa mga kontraktor ang kalig-on niini. The state-of-the-art infrastructure will provide a solution to the perennial traffic issues of Metro Cebu. I am hopeful that this shall likewise result in an increase in economic productivity in the province and the rest of the Visayas. This is also a triumph of public and private partnership, where indeed government can work with the private sector in order to accomplish great things. Ang Pangulo nag-drive-thru hangtod sa halos katunga sa taytayan gikan sa Cordova. Ang inaugurasyon gitambungan sa mga opisyal sa gobyerno ug pribadong sektor, pipila ka mga cabinet secretaries ug diplomatic dignitaries. We know that Metro Cebu has long been suffering from serious traffic congestion, that its economic, social, and environmental facets have been negatively affected. The adversity of the pandemic, yes, it has told. It has disrupted. But of course, it cannot be denied that today has to come. Kaadi, I know you are here with us today. This is it. Cordova's inevitable economic development has started. And thank you to all the people behind this project. Ang SISLEX matod sa Metro Pacific Tollways Corporation mahimong makaserbisyo og 50,000 ka mga sakyanan matag adlaw. Uba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.